Ang piano? Ha? Piano ni sa gipa-deliver si mo ha. Bayranan pa nimo nga kuan 25,000. Niya usahan man ako pagdaghan mo ko piano. Nagpon? Kabuka ko piano. Ikaw ang nagsilbing gabay sa aking paglalakbay. Ikaw ang nagsabing maging matatag ang tuwa ng malambay. Sa mga panahong nagaan, ikaw ay nandyan at di kami iniwan kahit Sir, may hapon. Oh. Si Antonio Maghanoy, sir. Delivery ni sir. Kani piano. Ha? Piano ni sir gipa-deliver si mo ha. Bayranan pa nimo nga kuan 25,000. Niya usahan man ako pagdaghan mo ko piano. Piano? Oh. O siya, pianista di ka? Oh. Samay. So gipa-deliver mo guni sa mo ha god? Kabuka ko piano. Pakin sa may nagsugo na. Wala po may kabalo, sir. Ang pangalan niyo magnara dito sa kuan. Nakatats na sa tulanan sa piano. ano dito? Si mo mo gipa-deliver ni? Hilig di ka piano day. So mo ni piano gipa-deliver dali si mo ha. Piano piano pa? Piano. Kana piano ko na piano. Imong mga anak ni wala nag-order? Wala lagi. Upat na ang piano. Upat? Tapos malitag tulo. Namo ipabayaran rin nga kaning bukan yun nga piano sir. Dako ni sa piano. So 25,000. Na ang tao na gani ko piano partida ko tinta. Sao man nato ni? Nga gipa-deliver. Order na. Nalagi dito sa karton lang sir. Pwede tanaw na to kadali sir. Ikaw ang nagturo ng pagmamahal sa aming lahat. Ikaw at ikaw lamang ang iniibig ng aming nanay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Bulak na sir, dili piano. Daghan na ko piano. Nya, manganta sa tang happy birthday. Kanta mga bata ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, sir. I-blow mo candle, sir. Happy birthday! So, na sila yung message, sir. Taas kayo lang mensahe. Nana lang sila. Happy birthday, Papa. Stay healthy and strong. We love you always. Pinsa man yun. Pinsa ko na. Ano ba? Sir, birthday wish ni mo sa iyong amahan, sir. Pahinaw sa napakataas na kinabuhi. Salamat. Ay, pangilag. Birthday wish ni mo sa iyong lolo. Dali happy birthday utang. Wish na ko sa imo nga na matagaan pa kagtaas nga kinabuhi o stay fighter ng chud ka. Happy birthday. Kami mo
wish ako. Thank you. Happy birthday. Padala. So ikaw sir, ano sa may imuhang message sa nagpadala ani? Dara. Di ka ni siya kang Gracely sa Cebu. Daghang salamat, Grace. Pinagkalimutan ako. Awit ko'y alay ko sa aking mahal na ama. Anali, sabi na ko galimot ka mo ba? Yang yung salamat. Para to. Okay, happy Happy birthday! Maligayang